Gihulat na lang sa Davao City Police Office nga mogawas ang warrant of arrest gikan sa korte batok sa mga suspetsadong responsable sa hazing nga gikamatay sa estudyanteng si August Cesar Saplot nga criminology student sa University of Mindanao. Na-file sa mga pulis ang kasong paglapas sa anti-hazing law batok sa mga suspetsado sa hazing nga nahitabo niadtong Setyembre 18, 2022 sa Purok Santo Niño, Sison Village, Upper Mandog, Buhangin District, Davao City. Usa ang survivor sa panghitabo nga usa ka 18 anyos. Pero 8 dayon ang nadakpan nga nangulo sa hazing ug 4 pa ang gawas nun hangtod karon nga miyembro sa usa ka fraternity nga Acro Alpha Delta Fraternity. Sumala ni Police Colonel Alberto Lupas, ang direktor sa DCPO, inigawa sa warrant of arrest. I-serve dayon nila kini ngadto sa mga suspetsado. Napay na yung kaso doon. Then I think 4 yata at large. May warrant of arrest na, sir. Napay na itong kaso natin. Pero yung warrant of arrest nalabas na pa po. As of now, wala pa kung ano, but definitely lalabas yun. No, yung, hindi naman maano yan eh. Pero pagka lumabas yun, we will immediately implement it. Sukad na hitabo ang krimen. Wala ni na-record ang Police Regional Office 11 nga dunay na biktima sa hazing sa Davao Region. Pero hugot ang gihimong koordinasyon sa mga pulis sa tanang eskwelahan sa rehiyon sa mamahimong sangkuan ug makasupak sa anti-hazing law. Coordination with the school heads, no, and of course yung information disseminations as regards to the anti-hazing law. Gipasalig sa DCPO nga arestuhon gyud nila ang nahibiling mga suspetsado.